Kasi katuyuan sa kinabuhi. Diri sa Genesis 1:2-6. Katuyuan sa Dios nga tikaron ni Adan ug Eva ug sa ilang mga anak ang tibuok yuta ug himuon kining paraiso. Dili niya katuyuan nga ang mga tawo matigulang ug mamatay ni kabubuton niya nga dauton sa tawo ang kalipupan. Apan tungod sa dili maalamong pagpili nga gihimo sa atong unang mga kinangginikanan, atong napanunod ang sala ug kamatayon. So nagpasabot ni siya nga gusto sa Dios nga si Adan ug si Eva madaghan ug mapuno sa yuta ug magdumala sa tanang binuhat. Ang iyang katuyuan mao ang himuon nila ang yuta ng usa ka paraiso ug malinawon, malimpyo ug puno sa kinabuhing walay katapusan. Diri sa Mateo 22 verse 37-39. Gugmaon mo si Jehova nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong kaisipan. Kini mao ang kinadak-an ug unang sugo. Ang ikaduha nga sumama nini mao kini ang gugmaon mo ang inyong silingan sama sa inyong kaugalingon. Kasabot na siya nga dapat gugmaon nato si Jehova nga atong Dios sama sa pahigugma sa itong silingan, sa itong mga inahan, sa mga pula. Dapat simbahon mo siya sa tubong atong kinabuhi, sa tubong atong kalag, spirito, tubong atong kasing-kasing. So, dahil na punta sa Roma 5 verse 12. Bisan pa niya na wala mausap ang katuyuan ni Jehova sa dili madugay. Ang yuta mahimo na unyang paraiso. So nagsabot ni siya nga naagdi sa sala ni Adan isgod ang sala og kamatayon sa kalibutan ug tungod niya na ang tanang tawo nakasinati og kasakit ug kamatayon. Apan bisan pa sa nahitabo wala mausab ang katuyuan sa Dios nga si Jehova. Gusto gyapon niya nga ang yuta mahimong paraiso, usa ka dapit nga puno sa kalinaw, kahapsay ug kinabuhi nga walay kasakit ni kamatayon. Sa Lucas 6 verse 8. Unsa ba ang gipangayo ni Jehova kanimo kun dili ang pagbuhat sa hustisya ug ang paghigugma sa kalulot ug ang pagyakaw nga makasaranganon uban sa imong Dios. Pasabot ni siya nga unsa gyud ang gusto sa Dios nga buhaton sa tawo. Dili niya gipangayo ang daghang ritual o halad kundi ang tinuod nga maayong pamatasan ug matinuod anong kasing-kasing. Pasabot nga pagbuhat ug matarong dili manglimbong o mang-abuso sa uban. 3. Magkinabuhi nga mapinaubsanon musunod sa iyang kaubuton og pabilin nga matinumanon sa kanila. Sa Salmo 48 verse 8 hangtod sa 9. Dali kamo tanawa ang mga kalihukan ni Jehova kung giunsa niya pagpahinabo ang makapanghinanghang nga hitabo. Sa ibabaw sa yuta ipahunong niya ang mga gubat hantod sa kinatumian sa yuta. Gibali niya ang busogan o gipatulputol niya ang bangkaw. Ang mga kuramata iyang gisunog sa kalayo. Sabot niini nga ang Dios nga si Jehova adunay gahom sa pagdala og tinuod nga kalinaw sa kalibutan
Kita nining nga siya ang makagagahom sa tanan og manghukom, nga makapahunong sa tanan, gubat o kagubot sa kalibutan sa yuta. Nag-ahwag kini sa tawo nga tan-awon og ilhon ang mga buhat sa Dios kung giunsa niya pagpanalipod o paghusay sa kinabuhi sa kalibutan. Kasubot nga sa panahon sa iyang pagdumala, wala nay away, kagubot o pagpatay. Ang tanan maghinungdan sa kasamok, mawala.